Tungod sa ulan, lapok na kaayo ang akong carport guys. Mga guys, mao na nga mong entrance oh. Grabe katubigan kaayo guys. Mao na ang kalsada guys. Oh, diri mo agi ang masakyanan guys. Then diri ang akong kuan agyanan, diri ang among lugar. So this is the carport. Mao ang carport guys na ongoing na siya. So mga pila ka adlaw lang ni 2 to 3 days suma na siguro ni guys ang carport. Pasensya na mo guys sa lugar namo no, kay grabe ka gubot no. So ang simento gitago sa sulod kay basig maulan na no? So mao na sila guys, ang bata din ha guys, bystander na siya guys, tanaw na siya dira, di na siya worker ha, kasi nagtuo mga worker na. Okay guys, so kanilang sa ang akong update karon. Bye bye.